Nabati na ang dakong epekto sa kontaminasyon sa mercury sa Agusan River. Patay na ang prawn farm o pangisda sa mga naadol sa Suba. Tungod sa methyl mercury nga natigom nga na sa taas nga level sa kaunuran sa isda, mo resulta kini sa pagkanata og dunay baho bisan buhi pa kining makuha sa Agusan River. Delikado kining makaon sa tao kay makahilo. Daoton sa methyl mercury ang utok ug nervous system sa usa ka tawo. Tungod sa lakit ang hulga sa panglawas sa publiko, maghimo og dinali ang solusyon ang panggamhanang lokal sa Agusan del Norte. Kay namang ilabog man gyud nimo ng yuta mo nang imo siyang gidreds kay una i-desilt nimo ang river, unya kanang makuha nimo mga silted material, i-decontaminate nimo para makuha ang mga contaminants o kanang atong gitawag nga pollutants usa ni ang mercury imong tangtangon i-separate og kanang na limpyo nga yuta ato nang pwede itambak kung asa nato ang itambak. Giendorso na usab kini sa lokal nga pagamhanan sa Agusan del Norte ngadto na sa DNR Central Office aron hatagan kinog-igong pagtagad. Gitambagan ang katawhan og mananagat nga likayan ang pagkaon sa makuhang mga isda nga masakiton. Dunay himong pagtuon ang Research Department sa Caraga State University sa dakong epekto usab sa mercury contamination sa Suba sa Agusan ngadto na sa mga pananom hilabi na sa mais nga mo'y kusog kaayo musurop sa maong delikadong heavy metal o kung konsumuhon kini sa tao, dako kining peligro sa panglawas.